kung dili bata makaduaw sa bag-ong namatay didto sa sementeryo nga wala pa siya nag 40 days, palihog ko mangayo ko sa inyong katinawan. Kanang minatay haya remains nga dadun nato dito sa sementeryo Katoliko dunay pagpanalangin human sa pagbinditas pare o pag sud ba sa simbahan ng may misa ang labing dali ilubong na siya og kaot tabunan o kanang anasanitso simintuho ng iyang pultahan iyang lungag. So mao na siya ang nga may tabo. O niya pag-augmang mo duo ka, wa may ningon mo pagduo diha ko panakabot 40 kadlaw. Wa di way ngan la nato way pagdili kun muduo bata kada adlaw o kausabas sa katuig Nobyembre 1 wala busa dili na nato ipangutana og angay ba nga muduo ta nga wa pahiabtig 40 ka adlaw kamo na kanang lain human sa nobina sa kalag ya mo lain pag yung nga pagampo nga paabton jud og 40 dias kay matud pa nga kining kalag ini taon na naglakaw-lakaw nagsuri-suroy pa kay pareha ba ni Kristo human mabanhaw do na pay 40 ka adlaw nga si Jesus naglig-on sa mga panudlo ug dugang mga milagro pagpalig-on gyud kanila nga di gyud siya maluban ang ilang fidelity sa atong Ginoo. So mo na gibasihan ug di na tinuod nga atong kalag ikamatay sa atong lawas suroy-suroy pa do pas mga silingan mga layo-layo na mga parente dili na tinuod. Nasuwat na sa Biblia sa 2 Corintios 5 8 nga to si Jesus. Human sa kamatayon hukman din ng tao. Ikukum sa Diyos sa tao madawat na niya ang ganti o silot agad siyang binuhatan dinhi siya ta uban pa sa lawas. Sa atong paghukman higayon na ang kalagra ya ang hukom ihatag kaniya sa iyang nabuhat dinhi siya ta uban pa sa lawas meaning gihukman na siyang unay lawas kay lawas gilubong man mo nang lang natog particular judgment. So no need to go around unless God will give you a very special permit. Daghang salamat.